Hah? Video. Kamu tolong. Lab, manggol. Lab. Dili ka lab. Nalipay sa lena ba? Tora ato. Ito.
Hi guys. Bird. Apa si teacher na? Nikis! Nikis! Ay! Nabay dagat ng tamis no. Para sa dito no. Hapon na dito. Lagi. Wala di maligo. Wala di maligo. Guys, madung adlaw nindong tanan guys. Manamig simba guys kay nagbinuutan mi sa mong Sunday school guys. Sunod Sunday school puhon kay hamang mama magbantay guys. Mamay mahimog teacher guys. Sa mga kay si papa tanwag naniud to tari kay tali guys. Kanang lami okay ra man mi sa mong simba guys. Kay buhi pa mi wa mi pasadis Ginoo guys. Amen. Buhi pa mi Ginoo sa Ginoo guys. Simba pud tatiri. Hi guys. Mga niud to ta. Higo po sa daw. Huwag mo chicken na. Kuha na mo sa daan. Pork tinula. Nilaga day. Uy, dali na. Nakoy istorya ang tatiri na sa amo uli sila ma. Tama? Nus aka mo uli tatiri kay nagpaabot ni tatiri. Uli sa pod tatiri kay makasimba-simba ka tatiri daris ang simbahan tatiri. Uli sa tatiri. Uli tatiri ha kay gimingaw ko nimo tatiri. So pa kay mo ang pampinangga tatiri ka nakita ko sa imong picture na cellphone na blue tatiri. Kay nandun kong tatiri nga noon sa tatiri mo simba ma. Sa mas Manila. Nung naguli ni Zama, Gawin nila, mas simba ba? pang ganing papug sa nuk mo simba pa ma. Napi ma. Nawag natin. Napi ma. Yoddo tanin dyan. Napagaw pa ko kay gikan ko nagpislang. Tama? Ngayon na. Lamig sa bawda higop kay ang maintan mo dyan. May paman ma. Kasunog na. Si Ata nagdalig uli. Kay kuwanto ka lang na si Ata magkukuan manglitsunay. Nay, kabana na magsimbahan ba nga magpalitson. Kaya kinahanglan na naglitson diyang gabi Mao nang imbis kay mukhaan pa si Darag paniud to. Mao nalaman. Kaya kuhaan nag-apas sa oras. Dali na day. Bawa gilagay mong lutong sabaw. Enggak na ma. Ang madali. Kung jud, hindi bata na chicken flight. Hi, Tita Marilo.
Kita ko ni mo kaniwang nga Tita Marilo. Gusto mo galit ka? Ang gipaingan lang yung undang nagsimba silas kuan ati Judith ug kasikat si ati Kata anak mama ni Dansoy magni sila lularo pinat ni silang mga bata nga ti Carissa ma. Nagdira. Mama? Nagdira sila. Gusto ka mo ba nila? Di ma. Ay, mandi ay. Gusto ka mo ba ng tanila? Di ma. Di ma. Hindi mandi ay. Gimingara ka. O di ka mo ba din nila? Di ma. Ay. Di at ma. Kay? Di at ma. Nila din mo walhin. Kaya naman. Ngayon sa mas pastor. Istok ma. Bariyara, magyapon na simba, magyapon sila. Nagago lagi kagabi ma. Nagago lagi ka ma. Dog ba din ha? Ma. Kaya ati tatire. Uli sa tatire. Terbers, hindi nga din mo. Sa mama kang hindi ko mo tatire ma. Hindi ko man. Dugay lagi na akong magsimba ganiha ma. Naman ako kaon ni kawa pa. Paningat ko sa sabaw. At out yung kanya ma tatire ma. Na. Hala, may raglisi. Kahit tatire, di sa tatire lagi kay gimingaw ko tatire. Hindi kanya kamo uli mo hisapsod ko tatire. Ang agi minga mo kutaman wa dugay kamo uli tatire. Nawatay mahimo kay Minjo naman to. Sa una di tayo sida pamindoon ma. Ay, di ba Minjo na Minjo naman si Sang Emil. Minjo na bito kagikasal na. Magikasal na ma. Nimutan ako ni taganos asida ka uli ba ma? Bawa lagi. Kagapayas nila. Lali. Kaning bukog ma. Ay, batang. Namingaw na pagbalik ang family house kay muli na sa Mama Julie. Yun na. Mau kapiluiday sa chicken. Ay kung mamarubi ma pi. Ay kung mamarubi ma. Mamuha lang di sa tao. Yung isa tao si mamarubi na pud ma. Ay mamarubi. Sa tao di ko ni mo ka na kita di ko si mong vlog. Kita di ko si mong vlog mamarubi. Kanus aday ka mo uli mamarubi. Uli sa mamarubi. O sa mamarubi. Alam ko na. Shout out na Marubi. Uli sa mamarubi. Ay mama Didin. Ay mama Didin. Uli sa mama Didin. Yan, sana naman yung pauliun.
Di sa matidin kay giminaw ko mamatidin. Maluoy ta mo mamatidin. Ulit sa lagi mamatidin. Kay giminaw ko mamatidin. Ulit sa ba mamatidin. I love you mamatidin. Mamatidin. No. Kamusta mo di ako auntie bu mamatidin. Kuan wa mo apti di haglinog mamatidin. Namdan na katlino ba? Hay, kuan, hay giyan. Giyan, uli sa giyan. Kita ko ni mo, dako nakagiyan, nabog nakagiyan. Uli sa bagiyan. Ay, kuya, dun. Mama Jijin, dag mong tawag kuya, papa. Ang papa dun, uli sa papa dun. Diday Paris. Papa dun. Papa dun. Nabi papa dun. Nakinsa pa yung panawagan. Mana? Alam mo. Ako, tiwasan natin mukha. Narabato niya ingon nga, hindi ko na kadapat mo sapaw. Kung mo serious mama, di ka dapat mo sapaw. Kay bad na. Dahil ning badlong. Sama? Hindi. Narito ning comment sa ang vlog gabi. Kanang nay, bao, kwa siguro to, bako siguro to si Jia nga. Ning kuan, bago na hang kanang nay viewers kay, mas na kay bao nga, kani ba, ang birthmark, manidyang hingon ha. Basing kunog, kanserous kuno ni. O magud si Jia, di magud ka makaingog. Kanserous kay kuan man ni si Jia kanang nay, birthmark, pero naapoy birthmark pod nga. Nagkuhan ko ba, nag-research ko, na day birthmark na kanang kuhan pod kanang delikado, kay basig makanserous. Pero gawa kay, di man ni si Jia ngay kagulaan kay, naraman is panit na. Diyan nga niya, di si Jia kadakaon, di si Jia yung ningdako. Kuhan laman kanang, na time nga mapuwa si Jagtaman ha. Pero, good si Jia, hindi good sakit. Sakit, ma? Sakit sila mo, ma? Man, matong kuan ba ningon ni comment nga kanang nay basin ko noog kanserous. I cancel in Jesus name. Dapat yung makanserous ni. Story time gahapong adlaw November 1 kanang wakoy kanang vlog. Wakoy video gahapon kay nandaran ko suan ni bati ka gwapa. Bitaw kuan magod kanang sunod magod dihay kaliukan sa among simbahan. Diya tara bitaw mawan-wanan. Diya nagbiyahe gladyo kay das Lunes ni tambong ko kanang Thanksgiving sa Tagbilaran. Diya sa jugbiyahe ana ba. Wala ko na dug nga na bitaw nga magbiyahe gladyo nga na. Hindi, sunod-sunod na buluhaton. Pagka-Webis, dahil na po di Thanksgiving sa mo ang simbahan. Marag, busy ba? Magsigig lakaw nga na. Sa mga otong agang ubo po ninggara. Arang kagahig ang ubo. So mga na inag-ubo na. Tagsara ko mga ubo. Pero inag-ubo na kanang tungod sa kagahig sa ubo. Magkuhan ako. Kanang maghungak ko, inagubo na Paray karon kanang sa tibok buntag, okay ko. Wa ko naghungak, pero mukalit galing kong ubo. Gahig ang ubo kuan. Kanang mani sinugdanan nga maghungak ko, kay tungod sa kagayas ang ubo. Pero di ko ubohon, okay raman. Nay na ko'y mas, nay. Pagmas. Ha? Matabang ko. Zaman ka mo pag nagagawas na ng mga daghang mga murag tili-tili dari kay mga nakapilot. Mangandam ko no kay na ko na bagyong kusog. Mga sarap mga kanang mga kapilis pa. Ampo lang butag ko ha. Kanang nay muligi sa bagyo. Hindi mo igo, dares ko
lagi dali radyo ko muniwang basta andarang ko kay kanang kalabi nagway ito. Kuan po, nakamatikod dito po ko sang lawas. Lahi radyo sa una. Sa una, katong nag-maintain pa ko. Kugihan dito po ko sa una mo inom. Nag-inom ko sa una o kanabitang immunopro. Datong panahon na, isa dyan katuig nga wadyo ko atakiya sa kuan. Ang asma. Karon na pang ibalik. Magkuan na dyan ko magtinundo o ginom. Kay isahay lagi, bisag na vitamin dari. Isahay kay di ko mainom. Karon na dyan seryosohon kay murag lahi radyo do ka ng wakay immune nga mga vitamin. Katong des niya agi. Kaanggot to, niuli ko kong 2022. Pagkasal ni Florami, inja, nagdako na ito bagungan nebulizer. Agahagong bagungan nebulizer, di good ako may kanang nakauna gamit. Kay katong panahon na, kuan palagi po, murag pa mawik ang immune system. Kay grabe paghang vitamin dito. Inja, wapa po ko dito niniwang. Sa dihang niniwang na ko, diyan na nagsugo, dali na ko ubhon, nga na. Dali na ko sipunon, nga na. Pero katong mga panahon na, kuwan, kanang nakaing galing kong naadyo nagang asma. Kaya na ko dito andari, maragisa dyan siguro to katuig nga. Wani andar ang asma, karon kay nagsunod na. Sa una, katong, kuwan, medyo tambok-tambok pagang lawas. Di-advise ang magpupukus doktor, nga dapat kanang di ko na ko magpatambok kay nag-maintenance ko dito sa una og lusartan kay high blood ko. Sumo nang kanang imbis ganahan ko magpatambok, wa ko nagpatambok hanang nag-reduce na ko. Sumo na pag naniwang na pug ko ning kuan na pud ning balik na pug ang asma. Di ra bajid lalim. Nilalim ning anong andaran ta sa asma kay kanang madyo pa'y labdan kag-uor sa diha adyo laman ng andarang kas hubak kay maglisod yung kaginawa ilalim ang naghana dyo kog nahurot nga kuwan kanang nebule kay nagsigir akong paaso kay maura man di kuwan na makaluwas nga magkuwang ko kanang paaso ko kay maulian man ko kahuman ay ag-reaction sa salbutamol nebule kay nagkahuman kuan mura kong magkurog anja basta lahi kapoy ang lawas kuan lagi ug mahimo di nanta ko mo nebule anja kay kanang di man po ko kaginhawa og di ko magpaaso daghan pong niingon na ho nga kana ko nung sige gamit og kanang nebulizer kanang magamit nebule ba niingon nga makadaot ko no sa kasing-kasing pero ako kay katong pagpa-check up na des na agi nangutanan jud ko sa doktor ug kinsa jud ka tinuod naing magdoktor nga di man kay ang delikado ko no ug kanang naglisid na kaginawa jadi ka magpaaso kay pwede ko nung ikamatay pwede jud ikamatay kay kanang bitaw ako ang lisuran na ginawa dya tagtaod na ko nga naglisod og ginawa dya kanang di ko makapaaso makaingon jud ko nga mao na jud niyang katapusan kay wala jud mo gawas hangin sumo na bisag mingon dagang mingon nga kanang makadaot lagi ko nang magpaaso na paaso jud ko kay lisod man hatag bida imo nakakan kaya isa las nagilin na malanga lami ra ba din mga kapayas? Kaya ka? Mani ka lang sabot. Ang ko agliso kay sabot. Kumana. Kay kusara sa nahilin day ka. Day. Kaning kahoy. Tas dakong baji. Nga jud kapayas. Ang bunting. Kagay kusara sa nahilin ka. Mo ni kadulig dyan? Uy, ha nang kinuha. 20 malamsot buwan, yung kip. Karon na pud na natay kapayas, nagkaurot pa na. Nalagot man.
Ha? Ang laki na pwede yung palipasan siguro ng salising. Ang pagkakapon ba? Ba, pwede ba? Ano ko na guys? Pwede ba ko na po nagkapadas? Pwede ba puwangan? Pwede. Oo, Pwede pwede na. siguro ka ng salising. Ang puwangan lang. Mga tao na rin. Guys, pwede ba ko nagpungan? Oo, nakapadas. Uy, pwede ba nagkapadas sa klabon? Kaya mo salising gabo. Kasabot ko na tuklabon. Pungan ba? Sa klabon ang tibasan. Asan sila pinay? Asan sila pinay? Kita si Hari ko. Parang tatlo yung pamuday. Sila nakagana eh. Mga dam kaya na ako na nag-joke. Madyo na pangandaman ka, hindi mo lahos. Katukog daw, magpagdala na siya mapay kung isa ka mong sa sinta. Na? Ano yun? Sa isinta na. May isa kung bait, mga dugo ka. Sinanay ka, di sinanay ka doon ka kapadas. Ang huwag problema na ako. Huwag ka, normal ko lang. Kawaso sa ito. Dapat lang. Ano po? Katulad ng inanay. Ay, inig ka lagi. Alas 5 ba ako na uminom ko ba kabasong tubig. Right? Uminom ako mga nilanggaw ba? Hindi ka Kasi sa inanay ka ba? tulad ka padas. Ida. Hindi ka sa Idang tripod na bilin. Haman. Kani. Tagalin ako. Nung ilaman po. Dati ni na. Ito si Dada kasi may magkita. Ano sa di ka malakaw? Artist? Tama, kung ba? Huwag bang lumayan dun. Madung panahon. Las-las na mag-magdo.